Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 24 sa bulan sa Marso tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 8 bersikulo 31 ngadto sa 42. Busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, "Kun tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinun-an. Mahibalo kamo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran maghatag kaninyog kagawasan." Sila mitubag, "Mga kaliwat kami ni Abraham, ug wala pagayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busa, unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan?" Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo. Ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyog kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga tawo nga gawasnon. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan." Sila mitubag, "Si Abraham ang among amahan." Apan si Jesus mitubag, "Kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang inyong gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuuran nga akong nadungog gikan sa Dios, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat og sama niini si Abraham, nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan." Sila mitubag, "Dili kami mga anak sa gawas, usaray among amahan ang Dios." Si Jesus mitubag kanila, "Kun ang Dios maupa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Dios, og karon ako ani adinhi. Wala ako moanhi sa kaugalingon kong pagbuot, kundili gipadala niya ako." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.